Kit. Siguro ginakit nga luto atong lechon kita. Hindi siguro akong gitilawan para sure di ko nga luto. Ginoo ko kabubo ning tawhana. Palit ko. Di naman. Sana ka po. Sarap. Ano yan lang? Oo na to. Tataron na naman eh. Tataron lang. Tataron? Daga na lang. Kaya daghan ni sa mong balay. Baka. Imo pagbuo ni matuman na. Ayun lang. Tataron. Ay, ba't hindi? Agad kayo nyo, agad. Daghan din kayo. Hindi mo palit naman. Anak ko ganyan. Ang tanong ko sa imo kung buo ba o imo tataron. Ano ka tataron? Ningon na magugong nga tataron nimo dili ang anaon. Dam, dili pa pwede mabalik dam. Alang ilitson ako nagbalik dira nga ako nagutan na nako. Dili ko ana. Akong giingon tataron dili nga na. Yung sam na nimo. Anak ka tataron gidaghan mo. Na. Nasa ba ka nagbuo imong kuanon dam? Dili ko ana. Karon ko nagutan ka aya di ka mosulti sa ko dili mo dawaton. Dili ko ana. Dili ko ana Sama na eh. Alang magbayad ko ani. Kapag may trabaho dira ko. Samok pa kay sa nani. Unsa mi nga kasama? Anak mo sa ako adam nga mag ano ko nakutan ako siya sa manok isa niya. Nakutan ako sa iya kung tataron ba or buo. Ano siya tataron? Oh, ningon ra magugkuman nga tataron niya ang litson manukan. Nya anak ka katataron ako nga daghan. Kay daghan mo sa iyong pamilya mo kaon. Oh, dili ako gusto nga ingana nga pagkatadtad tanawa ra gud na mamo. Oh, mura nagsampay na. Tinuo ko. Kabugo. Ngano yung sama na ni sampay na naman na. Alam mo siya daghan na silang pamilya. Di akong gibahin-bahin. Kana gali sa tibok para barangay na magkaon na. Maapod na sila anoy. Hindi na pwede kita. Hindi mo dawat ana. Di man ako pagkagutad. Nagsama mo tagang punong nagsama mo tag pila mo sa iyong pamilya kung unom ra mo di unong mo tatugulgutan. Ano nga daghanon mo kaon di kanot. Sa magtibok barangay ninyo naman maapod-apod gyud mo ana. Na dili ko na noon sa naman na nga daghan akong giingon dili nga na kadaghan dili sa mi nga na kadaghan. Ay ma'am, ay sa ato sa ni okay ra ma'am, ato lang kuan ng isa ka. Ato lang pa nang kuan. Okay ra. Pag ko sakit. Utara tarong na. Kadanghan naman ang ngaw nimo. Oo. Pag ko isa. Pero unsa pa makadakit? Tihok na tagay na siya isa kaya iya tagay mo tihok. Nakaw na. Yung sa mo ko rin dilo ko niya paliton mo. Lesson mo gimo na hatan niya, sampay na naman na. Dito, pag ko isa. Ngarti na gyud na. Dami din pa kana. Kaya iya ang hagi nimo. Dam, ibalik na po ni imong litson manok. Ano ba sa nang puputin na? Sampay na ko na. Tanawan ni. Tanawan madam, nawala ang isa ka tiil. Ano magkawkakit? Uy, ginusa man na nimo. Asa may sa katilan na? Uy, ngagi. Libok na ito mo madam ba? Anak ka ganina nga. Kit. Siguro ginakit nga luto atong lechon kita. Hindi siguro akong gitilawan para sure di ko nga luto. Wa ko ningon nga. Kuan mo sa katiil, nabuwang na siguro ka. Ikaw daw ko namutilaw madam nga way kaon-kaon be. Saka man ni madam, wala naman ni tiil. Isang butahin ni. Layas dito, Tit. Kinuha ko kamay. Huwag kamay ayo. Dito. May karong pagkikasunod trabaho, yung mo na ko ipalayas. Kano din mo meron trabaho, pero kano din yung katapusan adlaw sa imong trabaho. Madam, nagtarong trabaho diri madam. Ay, nagtarong. Kung ang tao kay Tarong nimo nga sa kung payla. ang tao nagtrabaho kay madam, tagay sweldo ayak mo layas. Uy, Ginoo ko. Imong sweldo to ni ano din imong damage, duha ka buok. Ginoo ko layas din tawag limit. Layas. Wa kay sweldo Ginoo ko. Wa. Bagay ka sweldo imong damage, duha ka buok. Imong naos sus Ginoo ko. Bakit? Ikaw ba tuhugon ta kabe? Ikaw layas kay. Ikaw ba ka litsonon? Hi! We are Artist Manila! Guys, please don't forget to subscribe sa aming YouTube channel.
Boy Bulkit Comedy, and of course, don't forget, palit na mo sa Juan, Lechon Manok, and Limpo. Ay, kabalaka, kahit nagya, kompleto ang til, dili sampay na. Ilawin ninyo, lagi na kayo. Juan, Lechon Manok, and Limpo. Salamat! Thank you guys. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti. Kay dabis man ang mga pasiaw ni Boy Bulkit.